Kamuka ni mo, Laboy. Agay. Love. La. Naon sa magalab? Pero mga anak, nagulab sa kita kaguntian. Kapit na! Asa akong anak? Mads, dara yung anak, Mads. Buntes na yung ko! Lab! Lab! Nagun sa maganda! Ang wang butong lab. Ay, ginoo! Kanaog grabe kayo! Buntes na may kapos mapunitan ka! Gusto lagi kong butong lab, ha? Lab, ay sakit sa kasaka ng mga kahoy. Begay bisig maalihian. Nag-unggoy atong anak. Namigay ikaw butong lab ba? Nangala ko. Ay, kaariyat po ni mo ay. Katuman lagi na buntes ko. Waman lagi ko ng ngala. Kabuntis ba dahi ka nga itlugan maganda ko? Agay? Ibundag yung itlogan, oh? Kay tinuod bitaw. Tinuod bitaw. Dali na kayo mapreprinatal ta karon. Kailangan ba dahi mapaprenatal lang? Malamang kay para healthy atong baby. Kabalo di ka nga hilti atong anak. Mao gani mapaprenatal ta. Unsa man pagkahilti sa tong anak nga di man ko kakaog butong. Ay, sus ka na lang punuan kit-kita, oy. Kontra sa matagak pa ka. Gusto kay kumukaog butong lab no. Ay sugo sa tong anak. May pagdili ng guro na igawa sa bataa kay naapastiyan, manugo na. Sa muka ni mo laboy. Agay. Love. La. Naon sa magalab? Pero mga anak nagulab sa kita kaguntian. Mga anak na ko. Pulis! Pulis! Unsay pulis, ugok to kay kang tawanan ka. Ambulance tawaga. Tansa. Adoon ako si Aling Kapitan. Nahulat ako na. Sulod na. Dali na. Nakakasawa rin ako. Sige na, ayla, pagtratranta. Dali alam sa kita kayo lab. Nang, ikaw na bahala sa kong bana na. Luwasayin taon na mo ang anak. Sige, ako rin bahala, ani. Sige, kapit na! Sige, Mads, kapit na, Mads! Sige, Mads! Kapit na yun! Sige na, utong! Ay, salamat. Mads, lalaki yun yung anak. Pura buyag yung gignaw. Tinuod ka, Dam? Asa akong anak? Mads, dara yung anak, Mads.